Kini ang Jerusalem Church of God maghatod kaninyo sa kamatuoran. Pagtugisulti sa tao nga siya, tuwa sa langit, layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing, kung kinahanglan sa atong paglakaw. Padayunon talang, kay naa siya nagtanaw, nagatingman. Naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, nagkauban lang kaniya, pakisulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, makikuban ako. Iakita sa mga pag-antos o pagagulo sa kasubo. Nakasayo siya sa ligilang kay naa siya, na nagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa lamang siya, kay ikaw iatiman niya. Naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, lakauban lang kaniya, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, naa siya, si Jesus, buntag-buntag, higala siya, lakauban lang kaniya, pakigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahigulungan siya, ang Diyos kahigulungan siya. Dili ka na mag-inusaran, magauban siya, muuban siya. Mga igsoon, may hapon ka na itong tanan. Nilasap kita nining kaponon, ining Google Meet. Salamat sa atong langiton nga man, nga naghatag ka na itong higayon, nga makahimog yapon kita sa pagpabati sa mga pulong sa Dios. Ilabi na sa mga issue karon sa kalibutan, nga buot mo guba sa mga doktrina sa iglesia. Sa dili pa kita magsugod, no, ato isang magampo kita. Amahan nga balaan nga na ikaw sa imong trono sa kimiyan sa mga langit. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Isaac ug ni Jacob. Dini nga kahapon namahan ako naghangyo kanimo, kami naghangyo kanimo. Namanduan mo kami sa imong balaan nga espiritu nga ang pulong nga among pagkadalhon karon. Kini mahisukip sa mga panungduman, sa mga tao o sa mga kaigsunan namo, ilabi na sa pagpalig-on sa among iglesia. Amo kining gisalig amahan na pinaagi niini makabaton gihapon kami og mga katauhan nga wala sa kamatuoran, makasabot sila niini ug amo kining gidawat amahan sa ngalan sa imbugtong anak Ginoong Kristo nga among luluwas. Amen. Mga igsoon, salamat kayo atong langiton nga amahan, atong igsoon Jerodel. Pwede ka mosulti og kadali ingon nga agi og inabrihan. Igsoon Jerodel ang atong host karon sa atong programa nining Tagmatag alas 3. May hapon sa tanan sa mga kaigsuonan sa nagpaminaw nini atong tulumanon matag alas 3 hapon. Atong pasalamatan og dako ang atong labom kagahom nining higayon. Kadi kita
ang makahimo na kita sa pagpahayag sa kamatuoran dinhi sa modernong pamaagi sa kalibutan. Muna nga ang atong kuan, ang ato ang paghimo nini sa matag alas 3 hapon mamahimo kini nga musibya no sa matag adlaw nga Domingo sa online na. So sa mga kaigsunan nga gusto mo replay maminaw niini nga mga tulumanon pinaagi sa ato ang mga speaker sa naglalay mga pastor sa Pilipinas sa Jerusalem Church of God, pinanguluhan ni Pastor Armando Branzuela ato ang maggiitan nga mamumulong dinhi sa ato ang Sibya. Nilimatang kaponon ato gyud nga isipon kini nga mga kamatuoran ang atong madungog karong hapuna. Kini usab makapahimo sa pagpaligon sa ato ang pagpangalagad Pilipinas mga pagtulungan sa Ginoo. Pastor, daghang salamat. Salamat Igsoon Jerodel no. Dalay ko ng Dios nga pinagi sa diyan gahom nagatag ka nato kayon. Salamat sab kanimo nga ingon nga nakatabang kaniini nga atong plano labi na sa Google Zoom ganihan ni Elder. Napasalamat gyapon si Elder. Pinagi nimo na ato ning napalo na. O nini higayon na mga igsoon, mga namati nga mga kaigsuonan sa kanang lugar sa tibok Pilipinas, sa Bohol, atong mga igsoon mga banyil, ang atong mga kaigsuonan si Brother Jerry sa Ormoc ug ang atong igsoon si igsoon Dula, daghan pa mga igsoon nga niya karon ng gawas na diri. Ang taga Sibugay, Sister Lelen Tabia. Salamat sister nga nagsunod mo nining atong programa kada Sabado sa alas 3 sa hapon. Dalego ng Dios. Okay. Salamat igsoon nato dito sa Zamboanga Sibugay o dito dapit sa western part of Mindanao. Sa mga kaigsunan nato nga maabot niini, hinaut untang ang Dios kay kining atong gihimo pagpaligon kini sa atong iglesia ug labaw sa tanan kay karong panahon na igsoon daghan kaayo ang mogamit sa social media aron pagpaluya sa atong mga kaigsuonan salit kinahanglan ato kini nga encounter kay ato kini silang masumpo tungod kay ang ilang plano nga buot nila paluyahon ang atong pag-alagad, buot nila paluyahon ang atong pagtuo diha kang Kristo. Ining pinakahat jud kaayo nga issue may tungod niini nga mga fiesta sanglit ang mga Church of God, mga Jerusalem Church of God karon, mga churches of God sa tibuok kalibutan o sa Pilipinas labi na partikularmente. Mura og nagsanib pwersa sila karon pag alkontra niini. Nga buot gyud nila dili tumanon kini nga mga kasuguan, kini nga kabalaoran sa Dios, kini mga fiesta nga gitudlo sa Dios sa mga katawhan. Usa nila nga issue, dili kini sa ulugon, dili kini buhaton sa mga katawhan. Ilabi na nga kita dili kita Hudiyo. Mao na ilang rason. Dili kita dito sa Israel, igsoon. Mangutana-ta nato sa atong kaugalingon, may ato di ay. Bisan ang adlong papahulay dili ato. Bisan ka ng balaod sa pagkaon, dili ka na ato, kung atong basahon. Biya ka ng balaod sa mga pista, dili ka na ato. Naon sang hitabuan nga nahimo man kita sa pag-alagad. Naon sang hitabuan nga nagbantay mga tagpapahulay nga di man ato. Bisan kini mga pulong sa Dios, dili kini ato, sumala sa Roma. So unsa man nato igsoon? Ang Dios mipadala siyang bugtong anak ni sa kalibutan. Wala gyud siya maingon nga kon. For God, ingon dia, John 3:16, for God so loved the world that he gave his only begotten son. Wala na siya maingon dia no? Nga dito lang dito dapita. Tibok ng kalibutan gipadala pinagi ang Kristo aron ang mutukan niya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Tibok ng kalibutan migsoon. Gipalukop ang kaluwasan. Sanglit ang balaod sa mga katawhan sa Dios nga Israel o sa mga Israelihanon o sa mga ingon kanato maura sumala sa numeros 15:15. Ningon dinhi ang banang kasulatan no. Numeros 15:15. Alang sa katilingban adunay usa lamang kabalaod alang kaninyo ug alang sa mga dumuluong nga nagapuyo uban kaninyo. Usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong kaliwatan ingon nga kaninyo usa ka lumalangyaw sa tubangan ni Jehova. So ang kining kasuguan kabalauran mga igsoon balaod tanan either you are a Jew or either you are a Greek or Gentile matubas Biblia usa na lang ang atong balaod. So kay ingon nga ang Dios siya Dios sa tanan siya mo'y Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta ingon siya nga covered kita niini salit ka nang moingon nga sige slag isyu nga ira ra didto
dili na mapwede kay kun mao na sila ra pud ay maluwas wala tay labot. Muna diha mga igsuon ang paningkamutan nato. Sanglit sa pag-abot ni Kristo, ingon nga kita gihimo niya nga bag-ong tao. Ingon niya diha sa Kolosas no. Gihimo kita niya ingon nga bag-ong nga tao. Niingon siya dinhi. Og managsulob kamo ingon nga bag-ong tao, Kolosas 3 versikulo 10 og 11. Ingon nga bag-o nga tao sumala sa kahibalo. Tungod sa atong knowledge, tungod sa atong kahibalo. Nga matod pa niya, ingon sa dagway ni adtong nagbuhat kaniya. So ang kahibalo nga atong nadawat mga kaigsuonan, nga diin matod pa didto sa bersikulo 11, nga diin didto wala na Kristiyanhon, walay Hudiyo, may sirkunsisyon, walay sirkunsisyon, dumuluong tagasita, taong kagawas na may kagawasan, apan si Kristo mao ang tanan ug anaa sa tanan. So, kitang tanan igsoon, wala na. Usa na lang ang ato unsa maghimo tag atong kaugalingong balaod, dili na pwede igsoon nga maghimo petaglaing kabalauran. Dili na pwede maghimo petaglain mga sugo, dili na kay duna na plaster ngani kining kabalauran, kasuguan o kining mga tulumanon mao ni siyang tutulo ka mga dagkong butang nga may basihan sa pagluwas sa tao. Mingon sila nga dili kuno ni basihan sa kaluwasan igsoon. Tanawa ra ninyo ning giingon dinhi sa Malakyas kapitulo 4 sa pagbalik sa atong Ginoo niya, sa pagpanunog sa mga taong dili Dios nun, sa paghukom sa mga taong mga supakiro kaniya. Niingon siya. Unsa iyang pahinumduman? 4:4 sa Malakyas. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moises nga akong alagad nga akong gisugo kaniya, kasuguan dito sa Horeb, bisan ang kabalauran ug bisan ang mga tulumanon. Kasuguan, kabalauran ug mga tulumanon. Laws, statutes and commandments mga igsoon. Versikulo 1, aniya karon ang Dios, ang atong gibasa 4 man, aniya karon ang Dios moanhi, moabot nga makasunog daw hudno sa tanan nga mga palabalabihon, ug ang adlaw moabot nga makasunog sa tanan nga mga dawtan nga dili magbilin kanila gamot bisan sanga, apan alang kaninyo nga may kahadlok ang adlaw sa pagkamatarong musubang nga dunay kaluwasan. Kinsa man to mga ison, kung imo ipadayon sa bersikulo 4, kadtong mga tawo nga nagbantay sa iyang kasuguan, kabalauran ug mga tulumanon. Dili pwede suron. Kining mga fiesta, tumbukon tala kamo pag-istorya. Kining statutes o pista mga ison, statutes kini siya. Kabalauran kini siya. Kung atong mabasa sa Ezekiel 44, kabalauran kini mahitungod sa mga fiesta. Moingon diha sa Ezekiel 44. So dili pwede ison nga dili ni siya dad-o nato kay murag init-init pa magyud kayo ning issue. Ato gini siyang ipakita ison. Doon na lang ko ipakita kaninyo kay ilang issue dili kuno ni doktrina sa Iglesia sa Dios. Sa Jerusalem Iglesia sa Dios nga dumalan ni Elder Cabardo, bisan kuno sa kang kuan Darlito. Kay mukle man gyud na atong mga igsoon sa kuan sa nga di naman ngani mga igsoon nato kana naa sa Olongapo. Ako lang tawagon ko bisununo kana sila si mga agudo. Moingon sila nga wala kuno na sa hibua sa mga iglesia sa Dios. Dili kuno na wala doktrina iglesia sa Dios may tungod sa fiesta. Igsoon niya yung ipakita kaninyo. Ako lang gusto ng i-review no aron makasabot jud mo. O kini nga leksyon ini. Leksyon na no. Kung imong basahon 1993 ni siya nga leksyon. Eskwela Sabatika, Abril, Mayo, Hunyo 1993. Kinsay naghimo ini? Jerusalem Philippine Mission Headquarters, Jerusalem Church of God, PO Box 1356, 7016 Pagadian City. Elder Darlito T. Cabardo. Kinsay nagpada ini? Si Elder Darlito Cabardo. Unsa ning eleksyon niya? Nagtudlo siya din higsoon og mga fiesta. Moingon sila dito sa Olongapo, kana sila sa mga agudo nga way mga pista. Pero sining leksyon namin sila nagtudlo og pista. Kamatuoran igsoon nga kini mo usa ka dako niyang paglabag sa pagsupak sa iyang doktrina, sanglit gipapahawa siya sa kadaghanan nga mga miyembro sa iglesia. Ang uluhan pa lang niya daan sa iyang leksyon igsoon.
ang uluhan. Ang tinapay nga walay libadura nga gipistahan og 7 ka adlaw. Pila kuno ka adlaw ang pista sa tinapay nga walay libadura? 7 ka adlaw. Unya karon may suon mingon na sila nga wa nay pista, nganong mingon man siya nga gipistahan og 7 ka adlaw. Ngani sa iyang pangutana og tubag dinhi, sa iyang mga pangutana og tubag, sa unang pangutana, unsa ang hamubo nga pagkasaysayan sa Pasko ni Jehova sumala sa Exodus 12 bersikulo 1 ngadtos 8? Unsa iyang pangutana? Unsa kuno'y hamubo nga kasaysayan sa mao nga Pasko ni Jehova sumala sa Exodus 12 bersikulo 18? Kisay nangutana nini? Kini maong leksyon. Kini. Unya mingon sila nga wala na kuno ni. Ako lang ning gibuti pasabot kay naa sa Facebook karon kanang gikuan diha nga igsuon Mike Agodo. Sige gisag ingon nga wala lagi kuno. Igsuon Mike Agodo kung naa pa mo ini pero pananglitan ako sigurado jud kung wa na mo ning mga leksyon na kay inis ka mo di man gud mo mohatag og importansya alang kanamo bisan ka ng mga Juda nga karaan 1971 pamatigo pa ka mataw ini do na pa mi ini kay we value ini nga mga butang amon ini ang iya diring pahamang no ningon siya dire karon ningon siya pahamatngon karon ato nga nasaheran nga si Jehova nagsugo kang Moises ug kang Aaron ang mga Israelihanon magkuha og karnero nga ihalad diha sa Pasko ni Jehova uban sa pagkaon sa tinapay nga walay libadura sa mao nga Pitsa 14 sa mao nga nanong bulan sa tuig nga mao ang bulan sa Abib kun Nisan. Ison kung ikaw mahibalo mo sabot ini klaro kaayo nga si Derlito nagtudlo og pista kay ngano man natud pa dinhi o gani sa ikaduha niyang pamangno. Sa ikaw nung mga pangutana, ako na lang nindritsuhon. Ningon siya. Karon, kadtong karnero sa tinapay ng walay libadura, nagsimbolo ba kadto? Kinsa man kadto gisimbolo nga gipistahan og 7 ka adlaw. Unsa kuno? Ang karnero sa tinapay ng walay libadura, tinapay ng walay libadura, nagsimbolo kang kinsa man to? Nga kunsa kuno? Nga gipistahan og 7 ka adlaw. Sa iyang pamangno miingon siya. Karon matinaw na kaayo sa ato nga panumduman nga kadtong tinapay nga walay libadura nga karon sa mga Israelihanon sa panahon sa Pasko ni Jehova uban usab ni adtong karnero nga nagreferar kang Kristo siya mao ang karnero sa og tinapay nga walay libadura nga gipistahan og 7 ka adlaw nga ginganlan og fiesta sa mga tinapay nga walay libadura. Kadako ba niini nga kumbaga naon sa bang nalimot naman ni si Derlito sa iyang leksyon unya mo ni hinungdan ning suon nga una-una mo kung manunudlo ka unya magbago kag bag-o na pud nga doktrina kay imo na ning wadon ipanudlo nimo sa mga tao makigbisog ka pag yun maayo unsa may hunahuna nimo niini unsa ning tuig ang leksyon ison mga igsoon ato 1993 unsang bulan na Abril, Mayo, Hunyo. Iya pa kining gipasundan og lain nga leksyon. Pagtagmo og tuig, iya pa kining gipasundan og lain leksyon. Mao gihapon nga pitsa, mao gihapon nga mga bulan. Pakita ka. Kalaro kay ano? Leksyon sa eskwela sabatika. Unsang buwan na? Desobos kita. Abril gihapon, Mayo ug Hunyo. Tanaw na to dire kung sa gikuan dire sa iyang kuan. Mao gihapon mga igsuon. Nawa, ang uluhan, Leksyon 17, ang Pasko, o balaan nga panihapon sa Ginoo. Ining mga tawhana, kana sila ng mga igsuon nato diha nga nagpaka-Jerusalem Church of God, nga di mo tuo nga ang Pasko, pista, dako na sila nga, kuha. Mauna igsuon, mao na igsuon nga giingon sa mga kasulatan nga klaro kaayo ang gisulti ang Pasko ug balaan nga panihapon sa Ginoo. Tanaw ra pangutana niya dinhi niya pangutana ang iya pagud nga unang pangutana kasi nang utana niyo ang leksyon kita isa ng leksyon makabasa man siguro mo ini basa Elder Darlito Cabardo.
Igsoon, mo na siya. Ang pangutana dire, nung unang pangutana. Unsa ang pahinumdom sa sugo nga gisugo ni Jehova may tungod sa iyang Pasko? Unsa kuno ang pahinumdom nga sugo ni Jehova nga Dios may tungod sa iyang Pasko? Ang iyang tubag Deuteronomio 16 bersikulo 1. Unsa may gisulti diha sa Deuteronomio 16:1? Ang tubag sa maong pangutana. Atong basahon no aron maklaro ni. Tanaw nato ug unsay gisulti sa Deuteronomio kapitulo 16 bersikulo 1. Sa ulugon mo ang bulan sa Abib ug bantay ang Pasko alang kang Jehova nga imong Dios. Kay sa bulan sa Abib gikuha ni Jehova ang imong sa imong Dios. Gikuha ikaw ni Jehova ang imong Dios gikan sa Ehipto. So klaro kaayo nga nagtudlo din himong igsoon. Unsay iyang kuan ini. Klaro kaayo. Dili mo diretso kita bisinan sa ikaduhang pangutana. Karon atong nasayran nga ang sugo ni Jehova ngadto sa Dios. Ngadto sa iyang kaugalingong katawhan, ipasaulog ang iyang Pasko sa bulan sa Abib. Tanaw ra mong igsoon. Duha na ka leksyon ni Elder Darlito nga nagtudlo may tungod og Pasko og pesta sa tinapay nga walay libadura. Unsa kuno? Karon atong nasayran nga ang sugo ni Jehova nga Dios ngadto siyang kaugalingon ng katawhan, ipasaulog ang iyang Pasko sa bulan sa Abib. Yapan kon Abril. Sa unsa nga pitsa? Munay pangutana, ikaduhang pangutana, sa unsa nga pitsa? Numeros 28:16. Sa unsa kuno nga pitsa? Ato lang basahon ni ato din subayon ni son kay sidto sa among group chat si kini si Kuan makigdig-on gyud ni sila sing mga anti-fest mga kaisunan nga dili lagi kuno gitudlo ni tanaw nato. Tuna na tayo mga ebidensya. Nagpasalamat jud ko nga nakahipos pa ko ini mga ison wala ko kasakwa no. Sumala sa Numeros 28 bersikulo 16 ang Biblia naging sa nahuna nga bulan sa ikanapulo ug upat kaadlaw sa bulan mao ang Pasko ni Jehova. Mga igsoon, klaro kung kaupay sa waray pa. Klaro pa sa untong tutok ang gisulti sa mga kasulatan. Kisay nagtudlo nini, kisay nagliksyon. Si Elder Darlito Cabardo. Si Elder Darlito Cabardo. Muna mga igsoon, unsay iyahang pahamangno. Di ba mahilig man to siya muhatag og pahamangno? Okay, atong basahon niya pahamangno. Atong nasayran nga ang Pasko ni Jehova ipasaulog sa ikanapulo og upat kaadlaw kun subang sa buwan sa pitsa 14 sa iyang nauna nga bulan sa tuig nga maong bulan sa Abib sa kalendaryo sa Biblia nga nagkoresponde sa bulan sa Abril sa kalendaryo nga iya sa Roma. So pagkadako gyud kayong dimalas igsoon nga kining atong mga kaigsuonan kanhi nga ilatang gitudluan mao ni hinungdan igsoon mga igsoon nga sa diha nga si Elder Darlito dili na gyud siya kapugngan sa pag-alkontra sa mga fiesta. Mao ni hinungdan nga gipatalsik siya sa kinadaghang bahin sa mga membro sa Iglesia sa Dios. Pinanguluhan sa mga banggiitan ng mga pastor, sama kang Pastor Aranjuez. Mao na siya yung mga pastor nga nag-indusar sa iya. Pastor Misael Postrero, Pastor Maghilom. Sa diha nga nakita mga igsoon nga ang iyang mga tinudlo, nga iyang mga gipangtudlo, pinaagi sa mga leksyon, di na niya gipatuman. Wala. Dili ta parehas kang Sausal. Nga si Sausal, kay gitanggal siya sa Salim, nga apostolik, naghimo po siya iyang kaugalingon nga simbahan. Iyang gibayaan ang iyang simbahan nga iyang gipakigbisugan sa kanhing panahon. Isog kaayo igsoon, makigdebate ni adtong unang panahon. Didto pa sa Isabel nagdebate na sila sa Elder. Didto pa sa Pilar, sa lungsod sa Pilar man siguro to o Alicia ba to? Sa Lundag igsoon. Nagdebate sila dito. Iyang gipakigbisugan nga ang Salim Church of God Apostolic maong tinuod. Nan karon kay gibalhin naman siya, makigbiso pag siya, o siya gihimo. Naghimo po siya ang kagalingong grupo. Sa ato pa, katong iyang giwali sa ona, dili na ito tinaod.
kaya manggibalinan. Iyo, nibali naman siya. Klaro kaya, no? Oh, kung muban ka niya, daan siya hulog, sa matong yung pakigbisugan to, kato di yung pakigdibatihan kang Ilir Cabias, nagbaka ka rin siya to. Oh. Kung dili siya, kung wala siya, tinodang iya, wala si Mubia dito. Bahala na kung sa'yo may tabo, wala siya maghimog kaugaling ng iglesia karon nga apostoan ng nanggihingon niya nga justice, truth, and righteousness. Church of God. Iyan na pong gihimo-himo. So, dako ka na ison. Kita, ingon nga mga Jesus, wala kita mabalhin. Atong gipatalsik, atong gikuha ang leader nga wala na musunod sa doktrina. O sa may imo ikasulti. So, sa ka-leader nga nagpadala kag mga leksyon, tapos pag manamong samong pa, sa makadulot na sa tong kasing-kasing, ingnon nga, dili na po na mao. Diba? Kada ko po mo hiton nga kuhan. Salit wala ikson, katong issue ni Sausal, dili to makadulot nato. Kay wala gyud kita mabalhin sa atong iglesia nga atong gipakigbisugan. Si Elder Cabias, gikan ni adto, gikan sa pagbautismo hangtod karon, wala na siya magtukpaw-tukpaw og lain iglesia. Dili pareha kang Sausal ikson. Kana sila, sige tukpaw-tukpaw. Gikan pa sa kabasalan hangtod na abot sa Cebu, hangtod karon natuan na po siya sa Hawaii. Mauna iksoon. Sanglit, usa ka dako ka nga punto nga tubagon ni Elder sa next episode nato, sa next Sabbath. Kay usa ka na iksoon. Usa pa nga ako gihapon nga ipakuan gihapon kang Sausal. Di ko kalimot iksoon mga higala. Sa didto kita sa Lundag, mingon siya nga nagkasabot si Kristo ug ang iyang amahan nga pahunongon ang pista. So kana iksoon nga issue kanang ayang giingon nga nagkasabot ang amahan ug anak nga paunong ang pista. Ato na siyang pangutan-on ug asan ang mabasa nga bersikulo ug asan nga kapitulo sa Balang Kasulatan. Dili na magpasagad og hatag og statement pero dili mi kalimot. Dili ko nakalimot ana kay gihuring pa na sa iyan ni Elder Cabias nga sunod natong pagkita sukto nako tong imong giingon nga nagkasabot ang amahan ug anak nga pahunongon ang pista. Mao ni mga tawhan mga igsoon nga gusto gud nila pahunungon ang pista. Mao ni mga tawhan igsoon nga gusto gud nila bungkagon gud nila ang mga tinudlo nga mga pista sa Dios. Buot gud nila misinan tuison ang kamatuoran nga gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan. Ingon nga tigaman, ingon nga mayo sa kabutang nga gipakita sa Dios pinaagi sa iyang milagroso nga mga pamaagi o sa iyang gahom. Nga dili na basta-basta nato bungkagon, dili nato basta-basta na langkaton sa tong una-una kasing-kasing, kay that is the sign between God and His people, mga igsoon. Dili gyud nato mabungka. Sanglit mingon sila nga didto na nila tinud na ngano man padalaman siya leksyon nato. Giingon ko na, nganong mihatag man siya tog leksyon. 1994 igsoon 1994 o 1993 maog yun gisumadla. Nagpasalamat ko nga ni ani nako ni kining duha ka kuan. Dili man basta-basta mabali ang kamatuoran kay naaman sa Balang Kasulatan. Dili na nato basta-basta makuha igsoon og mga kahigalaan ko nga namati karon ngay naot unta makabaton kita. Kanang moingon sila nga dili kita mo sa olog dili kay dili kita Israelihanon, dili kita adto sa Israel. Igsoon sa pag-ingon ni Apostol Pablo sa 1 Corinto kapitulo 5, let us celebrate the feast. Ang giingnan ni Apostol Pablo nga giawhag niya nga sulogon nato ang fiesta, mga taga Corinto adto. Wala si nga si Pablo nga mga adto ta sa Jerusalem, mga taga Corinto adto kita magsaulog sa mga fiesta. Ningon si Apostol Pablo, sa ulogon nato ang fiesta. Did besan hain nga lugar. Ngani suportado ka na sa atong pangulo. Si Elder Daguer sa unang panahon, nihatag siya og statement, nihatag gud siya. Pwede gihapon ako ni balikon lang no, aron gyud ta masayod mga igsoon. Kining giingon ni Elder Daguer sa mensahe nga, to you is this message sent. Igsoon usa ka dako kaayo nga makasusubo nga butang. Nga dunay mga pastor nga ingon nga, ako dili ko mutuo kang Daguer, atulo ko mutuo kang Kristo. Igsoon, si Elder Daguer ba, misupak ba sa pagtulunan ni Kristo? Nagkontra ba si Elder Daguer sa pagtulunan ni Kristo? Wala, dili ka kabasa igsoon.
Si Elder Dagger, igo lang siya, migiya kanato sa atong panahon karon. Ingon nga siya mao ang atong naabtan nga pangulo sa iglesia nga mao nagdumala didto sa sentro sa Jerusalem sa iyang pagdala sa pagduso niini sa una mga panahon niadtong tuig mga 1960s ug 1970s ug hangtod sa 1980s sa buhi pa siya. Sa diha nga misulti si Elder Dagger, daghan kayo nga kamatuoran. To you is this message sent, niingon siya. Kining usa sa gikabalang banggiit gikalibugan sa daghan nga mga relihiyon sa kalibutan karon. Nga dili mo sa ulog og mga fiesta. Kining giingon dinhi sa Kolosas. Kining giingon sa Kolosas igsoon. Sa Kolosas kapitulo 2, daghan dinhi ang ngani nayubang mga pagtagtulunan sa kalibutan karon. Nga sige sila pangita og mga translation sa Biblia. Aron jud muuyon sa ilang kaugalingon nga kadautan, kalumpagan. Pagingon dinhi nga sa King James Version, let no one judge you in food and drink. Colossians chapter 2 verse 16 and 17. Ayaw tuguti nga adunay maghukom kanimo mahitungod sa pagkaon, sa pag-inom, or regarding the festival or the new moon or Sabbaths, which are the shadows of the things to come, but the substance is of Christ. Dili sila nagunauna nga giyon ini. Ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo. Kinsa gisultihan ni Apostol Pablo nga ayaw tuguti ninyo nga adunay maghukom kaninyo. Ang mga iglesia sa Dios sa Kolosas, kay niadto bisan pa tong panahon na sa Kolosas, doon naghapoy na libog niini. Dunay uban nga dili mo sa ulog, dunay uban nga mo sa ulog. Pero ningon sa Pablo, ayaw tuguti ninyo nga adunay maghukom kaninyo mahitungod niining mga fiesta, mahitungod niining new moon, o mahitungod niining Sabat, o mahitungod niining pagkalanon. Buti pa sabot nga kung ikaw mo sa ulog niini, kung ikaw magbantay og Sabat, ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo. Unsay gihimo sa mga Church of God karon nga atong mga kauban? Nangita sila translation. Na translation nila nga gitawag nila og New Living Translation. Giyon sa paghiwi mga igsoon. Giyon sa pagtuis ang Biblia nila sa Kolosas, New Living Translation. Niingon dito. Muna nasulat igsoon sa New Living Translation. So don't let anyone criticize you for what you eat. So don't anyone criticize you for you or for not celebrating the Jewish holidays and feast days or new moon ceremonies or Sabbath. For these were only temporary rules that ended when Christ came. They were only shadows of the real things to come. Kung sa iyon sa paghiwi, kung sa insert nila nga word, aron mayabag ang maong bersikulo, aron mawala ang mga tao. Pag yun nga, let no one judge you. Ilang yun, let no one judge you for not celebrating. Kung sa lagi insert nila nga word, not, iksoon. Kana nga word nga not, aron musugot sila nga dili na magselebrar. Ilang gihimo ni New Living Translation. Didto ni gipagawas kini sa atong usa ka banggiitan nga magdidebate nga maayo kuno nga debater sa kuan. Iya kining gigawagayway nga kining mao nga bersikulo. Igsuon kadako gyud nimo nga kadako gyud nimo. Kung buhi pa Apostol Pablo tamparsod gyud kan Apostol Pablo ini. Nganong tamparsod ka man. Kay dili ito naabuti pasabot ni Apostol Pablo. Nga imong butangan diagnat ang iyang pulong. Kay gihiwi nimo na usa ka pulong lang isuon. Gamay ra kayo ha. Usa lang ka word nga imong gi-insert nawa ang mensahe ni Apostol Pablo. Tanawa. Kung imo pud ning uyunan igsuon, anak kay wa na po tayo Sabat. Kay niingon man dinhi, let no one judge you for not celebrating the Jewish holidays. Okay, balik ko na ako igsuon. Dunay mga magwawali karon nga buot gyud nila, pauyunan ang ilang gusto. Mangita sila mga translation nga uyon sa ilang kaugalingon nga pagkalaglag
uyon sa ilang kaugalingon nga nagakatul nga dalunggan, mamngita gid sila igsoon. Balikon nako. Si Apostol Pablo, ningon sila dagger din sa iyang statement din ningon sila dagger. Kini siya. Notice that the above scriptures about kini mahitungod kini sa Colossus Kapitulo 2:17. Notice that the above scripture does not command the keeping of this feast, neither condemning to those who observe the feast. Paul says, "Let no man judge you." The church at that time seems to have somewhat divided this question, much as it of today. And Paul did not take sides on the other statement. So, hain man day si Paul nag-side. Kay what dili man si Paul kuno. Si Paul murag nagkuan siya. Ingon siya. Si Dagger. We have a proof that in the New Testament, a definite proof that is not wrong, that keeping them, Paul keep it. The year 55 AD, according to the date given at the top of the page of my Bible, Dagger, Paul kept the Pentecost with the brethren in Ephesus. So diin si Paul. Nagbantay si Paul mga igsoon. Although dunay nagduha-duha, pero sila aron gyud mawa, aron gyud mayabag mga igsoon. Kung sila insert sa pulong diha, gamit sila translation nga hiwi. So don't let anyone criticize you for what you eat or what you drink, or not celebrating the Jewish holidays or feast days, or new moon ceremonies or Sabbath. Kadako gyud igsuon nga tamparos kini. Sige kayon ko na dako kini nga pagpanamastamas sa mga pulong ni Pablo. Dili. Sa kalang kalibutan karon mogamit gani ka og word nga imong hiwion ang pili kay kiha ana igsuon. Dako kag tulubagon, muwali ka gani ini, mogamit ka niini nga maong translation. Paglibog kini sa mga kaigsuonan. Buti pasabot nga, pwede na ka mo ka og baboy ini, pwede na ka niini mo dili magsabat ini, kay kining balaod may tungod sa pagkaon dinhi, kining balaod sa mga sabat dinhi, o kining balaod sa mga fiesta dinhi. Unsay giingon din sa verse 7, verse 17. For this were only temporary rules. Tanawa ra. Unsa kun ni siya igsoon? These are only temporary rules. Sabbath, temporary rules. Feast days, temporary rules. Balaod sa pagkaon, temporary rules. Sanglit, ayaw pagtuguti sa nga dunay maghukom kanimo. Sila niya, sa dili nimo pagkaon, sa dili nimo pagpista, sa dili nimo pagbantay sa ilang papahulay. Kay unsa kuno, these were only temporary rules. Munay buti pasabot sa akong gikalan tugi niadtong miaging mga bulan, maigsoon. Di dako kayo na nilang tamparus, igsoon. Igsoon, kung namati ka man karon nga ikaw tigamit hini nga bersikulo, nini nga translation sa Biblia, sigurado gyud nga ang imong pikestiil padulong na sa impierno. Kay dako kini nga bakak, dako kini nga pagpanamastamas sa Holy Spirit. Kay ngano nga panamastamas kini sa Holy Spirit? Kay kining mga pulong sa Dios sumala sa Pedro. Ang mga balaang tao na nagsulat nga minanduan sa Espiritu Santo sa Dios. Ang mga tao nga nagsulat nga minanduan sa Espiritu Santo, wa taon nila butang ignat. Uy, wala in taon sila mag-insert kung sa kapulong diha nga dili pagsaulog. Wala gyud. Imo ka na nga pagpanamastamas. Bisan igsoon kung ikaw dili ikaw mo nag-translate ini. Imo man gihimong referensya. Imong giwali sa pulpito. Daghan ang mituon nimo. Daghan kay mituon nimo. Kay pastor kagud. Nan kay mituon nimo. Kanang imong mga kauban mo ni Kristo. Ang buta nga magaguyod og buta sa gahong mga hulog silang duha. Mo nay klaro kaayo nga pagkaistorya. So, busa dako kini kaayo nga tulubagon sa gikaing kuna. Ikson dili na sila nakaintindi, dili sila nakasabot kung unsa gyud. Kay kini dili ni mo basta-basta ikson. Kining mahitungod sa mga fiesta, dili ni basta-basta mawala kay nagsasanib pirsa karon. Nagsanib pirsa karon ang nagkalanlain. Duha ka Jerusalem Church of God. Usa ka Church of God nga truth, justice and righteousness.
buot nila bungkagon ang kamatuuran nga niya kanato. Nakaingon bitaw ko, nganong gilabtan man ta nila, nga man ta manglabot nila. Grabe kayo ang ilang issue, grabe kayo ang ilang akusasyon. Ako, maghuna-huna ko lang sa kaugalingon, pagkadako gyud day nato nga usak ang kahoy nga maayo, tingali, may daghan gud gusto mo dughit. Oh, nakita po nila siguro. Oh, salit madasigon kita ni ini mga igsoon nga may depensa. Nahindong ko sa istorya sa igsoon nga si igsoon pastor diha sa Bohol. Igsoon pastor Bohol sa Bohol. Pwede ka karon mo makigtingog pangutanon teka Pastor Roger. Mat di ba ninyong ka nga ni anak kita karon sa giingon sa Efeso kapitulo 6 nga ang atong pagpakigdumog kini batok sa unot ug dugo sa mga espirituhan nga langit no nining panahon na karon. Ihatag ang microphone sa kang Isor Roger para diha kay gusto pod ko mamati niya. Okay. Gusto ta nga makashare ka mo. Dili ni na ako monopalyahon nga tanan. Di gusto ko nga makabati sa inyo. Gusto pod ko nga makabati sa inyong pag-share nako, share nato dinhi aron atong masaluan kini. Dili lang sila nakasabot. Dili sila nakaintindi. Nagiingon ni Gildet. Niingon sila dagger no. Okay. The very fact the Heavenly Father kept the feast of Pentecost 50 days after crucifixion in a marvelous manner by sending forth the Holy Spirit. Unsa di ay kuno igsoon ug mga kahigala nga namati karon kining Pentecost. Ikaswinta ka adlaw gikan sa pagka-crucified sa atong Ginoo. Pinagi sa pagpadala sa atong langit nun nga mahan sa Holy Spirit nga dili gyud nato ni kalimtan. Dili nato ni kalimtan igsoon. Nay pangutana. Kung adto ta sa laing lugar, pwede ba ta mo salog niini? Unsa ingon ni Dagger? Unsa ingon niya? The holidays called feast days. Here commemorates great events greater than any holidays of any nation on earth. Kining mga fiesta, kining nga mga tinudlo nga mga pista. Duna kini daggo nga mga butang nga gipakita sa Dios sa iyang katawhan. Nga pinili. Kini nga holiday dili kini sama sa uban nga mga halin sa kalibutan. This holiday stands for great miracles from heaven. Kini nga mga fiesta nga dunay ang gipakita sa Dios ang iyang mga milagro, matupad ni dunay dagko nga mga events nga nahitabo ini alang sa mga katawhan. They commemorate the days of mighty works. Nagpakita kini sa mga dagko nga mga butang nga gipakita sa Dios. Not only for Jews, dili lamang sa mga Hudyo, but for the Creator's people, apan alang sa mga katawhan sa magbubuhat. For His church, alang sa iglesia. His family, alang sa iyang pamilya. Whoever, bisan kinsa ka ba, or wherever you are. Bisan hain ka pa di ay igsoon. Manigingon ni Ginoong Hesus sa usa ka babae nga taga Samariahanon siya. Babae, karon miabot ng takna, ug karon mao na gyud ang takna nga ang tinuod nga magsisimba sa atong amahan, kinahanglan magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Ug dili lamang nining bukira. Dili lamang nining bukira. Kay kita mga igsoon, tanaw ra ning giingon nga ni diha sa mga buhat sa mga apostoles. Tanaw ra ba og adto ra ba gyud nato na buhata didto kining tanan nga mga tugon sa Dios. Ingon nga kita saksi niini, ingon nga kita naghimo niini. Ingon nga matod pa niya, gihimo kita niya nga saksi karon. Kay namulong man kita niini. Ningon ang bala kasulatan. Sa sa buhat sa mga apostoles kapitulo 1 bersikulo 8. Apan makadawat kamo sa gahom sa dihang ang Espiritu Santo mokunsad kaninyo o mga saksi ko kamo sa Jerusalem, sa tibok Judea, sa Samaria, ug bisan hangtod sa kinatumyan sa yuta. Pangutana, nakaabot ba sila si Apostol Pablo ni sa kinatumyan sa yuta? Wala.
Giyon sa man pagpaabot mga igsoon sa mga pulong dinhi sa maayong balit dinhi sa halayon yuta sama kanato pinagi sa mga pulong sa Dios nga atong gituuhan salit karon kita mga igsoon nahimo na gihapon kita nga saksi mahimo kita sunan nga nagpamatuod niini ingon nga niya kita misunan nga mahimo kita nga gimanduan sa Espiritu Santo una kadawat kita niini nga mga pulong. So niini nga mga puntuhay igsoon balik ko nako ang tanan nga mga issue tingali sabik na kamo karon sa bot unta i-reply ni elder tungod kay kaduha naman kadaghan naman si Sausal mohatag og statement iyag yung gitiras elder karong sunod Sabado sa mao gihapon nga oras si Elder Cabias mo pabati gihapon siya sa iyang tubag dili lang nato igsoon inunta duruhon gyud ang ato lang ipakita ang kamatuoran ipakita natong tinuod kay kung kayang kamaturan mao gyud na maghatag og kagawasan sa tao. So hinaot unta nga kamo usab diha mga igsoon. Ako naghangyo sa elder ninyo nga kini nga programa sa matag alas 3 ato ning padayonon. Bisan unsay nga topic ini. Pwede gihapon si Igsoon Roger. Pwede gihapon ang atong pastor sa Bohol mo pakita ni mo kuan ini. Ato gihapon tambungan. Kung unsay inyong gusto nga ipaabot igsoon dili lang may tungod og fiesta dili lang ug binsay unsay gusto ninyo nga ika-share dinhi niining atong Google Meet nga minugna sa tong igsoon Jerodel Postrero inin hinaut unta nga dili lang ako ini naghangyo si elder dili lang unta kami dire pirmi ako nga hagiton ang tanan nga mga pastor nga ningon si elder i-arrange diha kung kinsay mo sunod, human kang elder. Kay si elder mo kuan man siya karong Sabado. O kinsay mo sunod niini, tingali akong i-post dito sa atong group chat. O kinsay mo sunod nga mamulong niini. Nga mamulong ini. Pero dili nato biyaan. Aniya gihapon ako, niya gihapon uban mga igsoon. O karong higayon na tagaan ako higayon tingali giingon nagsaad magud ako. Kang igsoon Jerry Codilla nga mohatag siya. Igsoon Jerry Codilla, pwede ka mohatag sa imong mga imong gihapon nga nasayran may tungod sa mga fiesta o inunta mga butang nga imong nasayran ug unsay nakapahimo kanimo nakapadig-on sa imong kaugalingon ngano nga nagpadayon ka man ini. Igsoon Jerry Codilla, ako ang tagaan o higayon kay ningon ta siya nga mangita siya lugar. Igsoon Jerry. Oo, kana mayo nga happy Sabado sa ato mga kaigsuunan sa tanang nga naminaw karon. Labi kang Pastor Armando, salamat sa oras usab. So di aram sa simbahan kay usahay magwawa lagi pero medyo arang-arang ang Google Meet nga gamiton kay sa Zoom kay murag loading ang Zoom. Okay. So sige Jerry. So bahin ini mga pista lagi Pastor no nga kahimtang muna nga kining atong ginabatunan karon sa ako nga pagsabot no giya gyud sa balaang espiritu ngano man kay sa mga gihisgutan nato labi na ganina mga simple ra kaayo nga sayon ra man unta sabton pero alang sa ila pagkalisudan na lang nila nga masabtan or di ba kaha nagpabungol-bungol or gusto ba ka gyud nila nga ang pagsupak kay muna giingon nga o gusto sila musurdaghay pamaagi pero ang pagsupak mangita to sila pamaagi aron sa pagsupak. Kay bahin ni anang sa kulusas. Sakto kay itong imuhang gi-explain nila pastor nga klaro ka itong ka-explain nimo nga hiwi kayo ang ilahang gibuhat nga mga translation nga gigamit no kay sa ato na karon nga nasabta no gigamit usab kana sa kaaway kining mga nagkadaiya nga translation nga mga lahi-lahi nga mga tulibagbag na no gituis nga mga translation aron nga malipat ang mga katawhan mo na nga dinhi sa ato dinhi sa iglesia nga naka-focus aduna tay giya sa Espiritu Santo sayon ra magay sabton no kay og tinuod pa kung sakyan nato mo to ganina nga kana ang wala na ang mga fiesta no nga dili na ipatuman niya kay dili man kay fiesta ang gisgutan nga apil ra bang adlaw papahulay og pagkaon no so tulibagbag kaayo ni ana nga mga bahina unya bahin sa lugar usahay lagi sud gawas ning ilahang mga rason
kay maipit gani nga moingon kaniadto ilahang rason gilansang na karon kay mapamatud-an man kay gituman man di ay sa mga apostolis ni Ginoong Hesus moingon ang mga adto ra sa Jerusalem Ah, no mo ano po divert na po ang rason mo na nga dinhi sa ato mga igsoon no ang ato paglikon kay si Ginoong Hesus iya nang gisulting daan ila ra ba ipamahid nga matud pa kang Elder Dagger ato ko nung gihimo ko nung gipakadios si kuan si Elder Dagger kay wa na kuno talamina sa Kristo kay sa kang Elder Dagger unya mga igsoon kung atong sumadahon mga igsoon si Elder Dagger nagsunod ra pud kang Ginoong Hesus Kristo labi na tong giingon niya nga kung sa Jerusalem ra ba sa ulogon ng mga fiesta no klaro kay ang gisulti ni Ginoong Hesus nga dito sa Juan ba to? Juan 4:22 no nga moabot ang panahon nga ang amahan simbahon dili lang sa Jerusalem bisan ni atong bukira no apan alang usab sa moabot ang panahon simbahon ng amahan dili lang dito mga igsoon kundi dili pinaagi sa espiritu sa kamatuoran no bisan asa mga igsoon mo na nga moingon sila ila po di palusot nga kana ang bahin ra kuno sa pagsimba to apan hinumduman nato mga igsoon nga ang pagsimba nga gihisgutan diha ni Ginoong Hesus no weekly sabat ra ba di ay ang mga pagsimba sa Israel apil ang mga fiesta diha mga igsoon nguna nga ang ato mga igsoon ang paglig-on no sa matag usa nga dili ta magpalipat di ta magpalingla no niini nga mga gilibutan kita niining mga nagkadaiya nga mga kaatbang mga igsoon oh kami jutay ra midriya kay di aman mi sa proper ang sa pangog hinay la signal dito okay. Okay. wala nga gamay ra midriya Kaya ato pamatian si Pastor Roger. Pastor Roger, gusto ko po may mamati nimo. Pastor Roger. Sa Bohol, Ikson. Kita na ko? Okay, go. Hello, mayong hapon at tanan mga igsoon. May hapon. Ay, ay, imitan ko ni Pastor Mande. Nga, ako ron tayo ron na kung mamilaw, pero mga igsoon, alang po sa pagpalikon sa lawas ni Kristo. Kami din nga taga Bohol, no? Klaro ba, media? No? Klaro. Klaro kayo, Pastor. Dili na to igalalis pastor nga sa imong gigayon klaro mo kayo i-exercise 12 nga niya na ta karon sa pakigugno nga espirituhanon. So dili ni ingno nato nga kanang sulagma lang nahitabo kung dili kabubuton gyud sa Ginoo. Mga igsoon sa una pod nga panahon dili po nato igalalis nga ang mga tao sumala sa giingon ni manalag na Jeremias nga mangutana kita tanan matud pa sa nahinumdum ko sa gisulti ni Elder kaniadto nga ingon siya ug duna pa igsoon ug duna pa iglesia nga mulabaw paani nga nung dili man ta mo mubalhen di ba so tinuod man na kay ngano man nga kaluwasag gay atong gipangita. So, siyempre, ug naa pa untay labaw ani, mamalhin ta kay ang balang kasulatan ingon siya sa Jeremias 6:16 nga tindog sa dalan ug pangutana ug hain ang karaan nga mga daghan man gud ang gisgutan diha karaan nga mga alagianan kun hain ang maayong dalan. So, butsagton nga daghan di ay pod nga nagsulti, daghan di pod nga karaan nga malagianan. Pero ang pangutana diha, asa, ang ingon niya sa maong teksto, asa ang maayo nga dalan. So, kung maayo ang atong isgutan, nag-isgutan tag maayo, asa ang maayong dalan, nag-isgot ag maayo, butsagton nga, ato tas maayo. So, ang balang kasulatan, pero kung natong ipadayon sa ubos, dili na malikayan nga ang mga tao, sila mao'y nibalibad. Di ba? Niingon ang mga tao, kami dili moagi dito. So, mao po ni mga tao karon ang atong panahon, sa atong kapanahonan,
dili gyud sila gusto nga mosaulog niini mga pista nga tinudlo sa Ginoo. Tungod kay gitagna nas bala kasulatan nga niingon sa una pa nga panahon. Niingon ang mga tao nga kami dili moagi dito. Bisan tuod og nahibalo sila nga sakto tinuod kay maoy nasulat pero dili gyud sila moagi dinhi. So mo nay atong nga hunaw-naon mga igsoon nga dili kita magpadala sa mga igsoon ang giingon ni Apostol Mateo, bulahan ta kung gitumuan ta, bulahan ta kung galing niya sa Mateo, ay man no? Kung nato basahon pero nagsulti siya Apostol Pablo kung nato mabasa tag teksto. Ingon si Apostol Pablo, diana nato nang ingon niya sa Mateo. Ingon siya sa ikaduhang Tesalonika. Di ko masayop. Ingon siya sa ikaduhang Tesalonika kapitulo 1 Tesalonika, tanahan na ha. 1 Tesalonika kapitulo 4. Tanahan sa nako. Kay dili ko wala kayo ni maandam na ko no. Nga mga nagtambag siya na to nga ikaduhang Tesalonika kapitulo 3 man siya na. Ingon siya sa 2 bersikulo 1 ngadto sa 2. Karon nagapangalyupo gipangalyupo namo kaninyo mga igsuon mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Kristo ug sa atong panagtigom ngadto kaniya nga dili ninyo paglibugon sa madali ang inyong hunahuna ug dili ninyo paggugton bisan pinaagi sa espiritu kun sa pulong kun pinaagi sa sulat ingon nga gikan kanamo nga daw ang adlaw sa Ginoo haduol na. Dili kamo magpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsa nga paagi. Mao hinungdan mga igsoon nga kita kabalo man kita sa mga isyu karon nga naapod sila'y mga katarungan nga medyo makatuo ko ta basta dili lang puta maminaw sa kamatuoran makatuo ko ta nga sakto po sila. Pero nagtambag ko dugang ni mga igsoon sa Apostol Juan sa kapitulo 1 Juan kapitulo 1 atong basahon no 1 Juan kapitulo 2 man siguro ni ingon siya mga hinigugma 4 bersikulo 1 mga hinigugma dili ninyo pagtuhuan ang tanan nga espiritu kundi sulayan ninyo ang mga espiritu kung iya ba kini sa Dios kay daghang bakakon nga mga manalagna nga nanungha sa kalibutan. Mao ni usa nato nga palantayan mga igsoon kay kining isulti ni Apostol Juan magbantay ta kay daghan kaayong mga bakakong manalagna nga mutungha niining atong kalibutan. So ug di kita mo mangutana unhain ang tinuod nga dalan di kuan kita mga igsoon behind kita anang gisulti ni Apostol Juan. So muna magbantay ta mga igsoon nga tungod ining daghan kayong magwawali karon nga nagpamatuod pud sila nga sila gyud maoy tinuod nya ang uban gyud nagsupak gyud sila sa kamatuoran. Dili man nato na malalis kay mao man ay nasulat po sa balaang kasulatan. Mao na nga ako nga ibilin sa ato mga kaigsuonan nga bantay lang ta. Dili kita madala sa kasaypanan kay ang mga tao karon mga magwawali bisan pa gani sa dili lang kay sa tanan nga mga sudsugad kundi sa uban nga mga magwawali nga kung mutuo lang ka kang Kristo maluwas na ta. Munay pinaka sayon nga pamaagi sa pagpangalagad nato nga pahiuyunan lang ta. Ang kasagaran nagpahiuyon lang sila, nangita sila stagna ni Apostol. Ang gingon ni Apostol Pablo, nangita sila og mga magtutudlo nga uyon sa ilang mga kailibgon. Gusto nila nga uyunan lang sila sa ilang gusto.
Una nga ang kamatuoran niya ang mga igsoon, mahimog yun nga matabunan basta dili nato siya, dili nato subayon ang gisulti sa balaan ng kasulatan. So salamat kayo pastor sa mga kaigsuonan. Ako lang mangumusta lang ko sa tanan natong mga kaigsuonan sa naglain nga dapit dinhi sa Pilipinas. O labi na sa atong pinalanggang elder. Maayong hapon kayo elder. Sa tanan nga mga pastor nga nakabati niini nga ato nga Zoom meeting o kami dire Google Meet, no? So salamat kayo sa tanan nga mga kaigsuonan nga nakabati karon og daghan pa tingali ang konsulti pa. So igo lang ang ako nga pagpadasig pud natong tanan nga bisan pa sa ningning atong kapanahon karon nga lisod na ni, no? Hapit na ang wali ni elder nga giingon niya nga time of the end. So sakto gina nga karon nagyud mao ang panahon sa katapusan, no? Kay lisod naman kayo ang atong pagpangalagad sa Ginoo, ang mga tagna sa balang kasulatan natuman na ning atong kapanahonan. So di lang nako tasod pastor. Salamat kayo sa tanan nga mga kaigsuonan nga nakabati ning atong og pangumusta lang ni kami taga Bohol tanan, mangumusta sa inyo tanan. So bye-bye og maayong hapon atong tanan. Ay sa pagbabay, no? Okay. Salamat Pastor Roger. Salamat sa imong ko. Tinod ka na Pastor Roger no nga dili ta magpadala. Mga igsoon, dali na kayo nimo mailhan ang mga tao o mga mabubuhat nga dili tinuod. Una nga lugar, kung ang usa ka magbubuhat kanang giingon ni Propeta Isaias nga nangita og ganansya. Kwarta ba? Kwarta ang ipangita. Sweldo. Manang uban nga ang uban mangita gyud og kwarta. So sanglit salamat gihapon no. Muna giingon ni Apostol ni Propeta Isaias nga dunay mga magbalantay nga gi-describe diha sa Isaiah 56 bersikulo 11 ug 12 nga mga magbalantay o sa karnero nga mga ulit nangitag sweldo unya mangitag gyud og suhol sa ilang pagwali. Mao na igsoon usa gina siya nga timaylan. Wala man na sa ato no, di ba? Sa atong iglesia. Pero kadtong kusog kaayo nga muyaw-yaw diha dili na sila makawali og dili sila makakuha og ganansya. Mao na igsoon. Na atong igsoon diri sa ini ang pagkanon ex-pagkanon ang magabay tipong tala. Sige, Pastor Amador, sige. Ingat kayo. Okay. Okay na punto ayo dida ang atong pagkanon. Bigas, okay bigas. Salamat sa mga welcome niyo sa mga kaigsunan nga gusto mo share nining ako na. Salamat Pastor Mandy sa imong pag-open. Salamat ng Pastor Kabanil para sa dugang impormasyon alang sa pagtulungan sa Diyos. Ibalik na ito din sa imong gibuhat pa sa Monday nga bahin sa mga pista. Makiran daw sa ang pista di pahunong na. Balik ko na ito kung tinuod ba ang pista di pahunong. Doon ay gipahunong din sa balang kasulatan. Tumala din sa Isaias. Ngayong diri sa Isaias 1 versikulo 7. Versikulo 14. Tulo din kapista nagisgutan sa balang sulatan. Dunay usa nagingon diri nga ang inyong bag-ong bulan, ang inyong tinudlo nga mga pista naligot-got na ako kalag kana sila usa ka kasamot ana kanako ako gikapuyan na sa pagdala kanila kinsa makini nga pista ang ingon diri sa balang sulatan ang inyong pista so diri ni kanang Dios kay ko sa lain ba no sa balang sulatan nagisgot usab diri sa Usias nga ang iyang so duha ka klase may iyang may inyong
Unya ang akong, ganina gibasa nimo sa Deuteronomy, akong adto kanang Dios o kanang pista. Mao to ang dili paunong. Apa dinhi kanang inyong pista, naligot-got ang Dios sa inyong pista. Sumala usab sa Usias, ang iyang tinudlo nga pista, naligot-got gyapon ang Dios. So do ka klase ang ipahunong, ang inyong, ang iyang. Apan ang akong nagapadayon hangtod sa katapusan. Mao ni ang pista nga wala ipahulong. Nasayop na sila sa pagbasa nila din si Isaias kay ila ni diskarte, ila ni usab di pamatuod nagipahunong na. Pero wala una-unahan nila kang kinsang pista ang ipahunong. Ug kang kinsang pista ang iyang gikalibot-butan, ang inyong, ang iyang. Apan ang akong pista nagapadayon hangtod sa katapusan. Balaod nga walay katapusan. Nga naman ipahunong ini. Matod pa, dili na maka-agwanta akong kalagi, kapuyan ako pagdala sa ilang. Sa panahon ni evacuation dito sa gikan sa ito nito sa Yutan Sinaat. Dito ni mabugla ang pista. Ngani, nabahin sila dito. So, ilang diskarte usab kini inyong o kanang iyang. Apan ang Dios, nag-iskot kini nga wala hulunga, nagapadayon. Sumala din sa atong basa sa unang Korinto. Nagasiling diri, gikan sa Ginoo nadawat ko og gihatag usab kaninyo. Bot pasabot kini di nga Passover o Santa Cena wala din ni hununga. Kay gikan pa sa Ginoo, mato ni Pablo nadawat ko gihatag usab kaninyo. Kapadayon kini. So dili makatarungan non nga kining pista hununga. Nasayop la sila kay ilang i-diskarte ang dili sa Isaias ug sa Usias o gila usab sa Kolosas na nag-ingon sa sa process, ayaw tubuting adunay maghukom bahin sa kanununo sa pista. Pag siring ayaw tubuting nga undang na, ipahulong na. Mao nag-ingon nga ayaw tubuting nga maghukom ka. Oh. Mao na igsoon nga yung duman nato nga kini nga pista, nag-ingon sa diri sa Kolosas nga gilandungan kini sa lawas ni Kristo. So, magpamatuod na ang pista diya dili kay makatarungan nun nga biyaan kay gilandungan kini sa lawas ni Kristo. Bisan pa mga apostoles, nagtunggal dili. O kini gipasaulog sa matag tuig. Sumala sa imong gibasa kanina sa Deuteronomy. Labot na ang balaod usab nga walay katapusan. Busa di nato tugutan nga atong wad-o na pista kay kini balaod nga walay katapusan. Ngani dinhi sa Galacia, nag-ingon diri. Bisan pa usa ka manulunda nga magwali nga supak na sa kung kawali kaninyo, matud pa ni Pablo. Kung sa may resulta, kung magwali nga supak na, ipatunglo igsoon. Sa delikado di ay, kung magwali nga supakon o tuiso na ang nasulat sa balang sulatan, na ibisan pa usap ka manulunda, magwali nga dili. O yun sa kabubuto ni Pablo, matod pa, ipatunglo sila. Nga naman, kay nagwali naman og dili sakto, gibalik naman ang kamatuoran. Kunya nagwali nagdili sakto. Maingon di sa unang Korinto nga. Maingon nga si Iba gilimbungan sa bitin, pinaagi sa lipat-lipat. O sa delikado na igsoon, malipat kita kay na bitin nga nagalibot-libot. Aron kita malipat, aron kita matakog. O sa dili kinahanglan nga matud pa sa balang sulatan, bisan pa usa ka manulunda nga magawali nga supak sa kung ikawali na ay ayaw ninyong gawata. Dili padawat, dili nga ni palamano, dili ni pasakon sa balay, dili ka ng mga pensyonan. Busa si Apostol Pablo nagpalikon ay tungod sa kamatuoran nga atong na dawat na. Tinuod na tarang nagawali kaniya itong ang mga pista, bisan ka na sila nga mga kaigsunan, mga kauban nato kaniadto nga mao'y nagbugna nini nga mga tulumanon apan karon ila nang gisukwahay ila nang ibalik magaling ka ngayon tumanon ila na balatonon. Pasalamat kita nga nawalihan kita nila nga mo din ang tulumanon sa Dios. Balaod mo din katapusan. Salamat kita ng kadawat na ato ni koptan pag-ayo ng imong balang sulatan sa pinadayag kopti pag-ayo ang imong nabatunan aron walay makagaw sa imong kurong-kurong. Usa atong hinungdaman nga kini atong kamatuoran nga nadawat nagayong balang sulatan wala nay laing patukuranan nga gipangutang pa ni bisan kinsa
asa makita dinhi igsoon madto pagtaglain madto pa ni Pastor Roger kung doon na pay lain pwede makita mabalhin kinuha na may lain ito lang ang sulatan una ko rin 11:18 wala na laing patukuranan nga gipahamutan panibisan kinsa gawas ng gipahamutan ni Kristo. Saan kita dili pabilin mga kaigsunan nga naminaw karon sa laing mga iglesia pabilin kita dili kay kana sa laing igsoon nagalibot-libot na sila pangita pagpaluya sa mga kaigsunan aron nga ang muto dili na muto kay sila may nagwali sa una nga patuhon ta sa patuhon nato karon sila na pinagwali nga dili na pud kita patuhon delikado ang kamutangan ng kaigsunan sa ayaw kita palipat kay nadawat na nato ang kamatuoran. Nagayon rin sa Judas 1:13, mga hinigugma nagsulat ako kaninyo sa dakong kaikag. Mahitungod sa kaluwasan ng atong tanan. Naaghat ako sa pagtambag kaninyo nga makigbisog kamo sa panalipod sa tinuuhan nga makausaradayon itugyan nato sa mga panahon. Usala kay iglesia o sa tinuuhan. Ya, maniguro kita sa dili. Pagkupot kay mao kini ang tinuuhan nga gisaaran nga pagaluwason. Efeso 5:23 ang banay mong ulo sa sawa ay mo nga si Kristo ulo sa iglesia nga mga lawas ug siya mao ang maluluwas gini. So maluwas kita kung atong tumanon ang proseso sa balaang kasulatan. Ang pista requirements ito alang sa ginharian. Ang Sabado requirements to alang sa ginharian. Ang pagtuman sa pito ka pista labi na requirements kay balaod nga walay katapusan. Mo ang garantiya na kita maluwas kung atong tumanon nagaingon sa Juan 14:15 kung kamo higugma kanako inyong pagatumanon ng akong mga sugo maray magsiring tumanon ninyo ang sugo mga sugo kinahanglan atong luwan nga ang atong kakalagan matud pa niya dool na ang panahon ano yung nagtastampi sa katapusan dool na sa finishing line unya ang atong pagtuman kinahanglan atong i-maintain kay mao kinahanglan ang muhatod ka nato ngadto sa pagdawat nato sa ganti nga gitagana sa Dios alang kanato tanan. Natunta nga ang mga kaigsunan ng kabati dinhi hinumdum kita nga ang pista di hapit na karong Marso hapit na. Mao kana ang Pasko ni Jehova nga atong saulokon nga niya ang puntuha atong madawat nga patigsalo pagsaulog sa kaagi sa atong Ginoo sa ilang kapanahonan bisan pa dito kang misis padala niya sa iyang sa katawan sa Dios ngadto sa pagtabok sa dagat gisaulog nila igsoon usa mo nang hinumdum handumanan sa ato sa mga pagsaulog labi na sa pagabot sa Dios sa iyang ginharian dunay dako usab nga pagsaulog dito. O salamat Pastor Mande kamusta na lang ko sa mga kaigsunan diha sa mga kanto. Okay? Atay do balik sa atong tagdumala ni Pastor Mande. Salamat Dr. Amador sa imong puno. Dalay ko ng Dios nga nakabati mi, nalipay ko nimo, nakabati ko nimo. Ang ato din pagpanubag lang pod sa ilang mga ilang gikalibgan. Niyo sa ka bersikulo igsoon o mga higala o mga kaigsunan kong mga pastor nga ila kining gigamit gihapon aron sa pagtuis. Kining gingon din sa aron makabantay sab mo. Kining gingon sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 14 nga ningon sila din okay. Sa gipala ang sinulat sa mga tulumanon nga bato kanato nga mao ang supa kanato o gikuha niya kini sa tilola niya o iyang gilansang sa krus. Kining Kolosas kapitulo 2 bersikulo 13 o 14. Ilang huna-huna mga igsoon nga pista ni kini nga balaod nga supak sa mga katawan sa Dios nga gipala tungod kay supak. Igsoon, unsa man ni nga balaod nga gipala pinaagi sa paglansang kang Kristo dito sa krus. Pista ba ni? Muna ilang rason, no? Muna ilang panguntahan, muna ilang kwan. Ila dayon dadon nga pista kuno ni. Tagaan tala mo og clue nga dili ni pista. Nga dili ni pista.
kini nga matud pa niya, kini nga mga sinulat nga tulumanon nga supak sa katawhan sa Dios. Pangutana, ang pista tulumanon supak ba sa katawhan sa Dios? Ha? Ikson, kaway-kaway mo, tubag mo diya. Ang pista tulumanon supak ba sa katawhan sa Dios? Ha? Supak dili. Dili no. Nganong dili supak? Kaya ang mga pista ikson dili ni supak kay milaban ni siya sa katawhan sa Dios. Giun sa pagpakita nga kining pista dili supak. Tanaw lang Passover. Unsay gihimo sa Passover? Gipamatay ba ang mga katawhan sa Dios? Niadtong panahon sa Passover? Unang Passover. Gipamatay ba sila? Wala. So dili supak no, di ba? Sa panahon sa pagtabok nila sa Red Sea, pista sa tinapay ng walay libadura. Supak tos katawan sa Dios. Yadto nga si manan itong mga adlaw. Kay katong pagtabok nila ison, mga pista sa nga tinapay ng walay libadura. Supak bas katawan sa Dios, nga giiway ang dagat. Mao na mga ison. Sa pagkunsad sa Espiritu Santo, supak ba sa katawan sa Dios? Mao na mga ison nga kining mga tawhan na sumala sa gingon ni Ison, Brother Cordelia, mga tulibagbag og hunahuna, di ba? Brother no. Mga tulibagbag og hunahuna. Tulibagbag og hunahuna. Kay ilang giduot nga pista kuno, supak. Wala sila kasabot nga ang supak sa mga katawhan sa Dios. Usa man to, nga gilansang sa krus. Daniel, kadtong mga balaod sa paghalad mga igsoon og mga hayop o to'y supak nila. Kay huno na ara, panahon sa tabernakulo, payahong kag tagdusi ka buok baka, makailog ka ta sa atong panahon karon. Tiga ta mag panlus pa do pangitag baka. Mo na iso, mo na supak nga balaod. Kadtong mga gihimo, pero ang pista mga igsoon, ingon nga balaod nga katapusan dili na supak sa mga katawhan sa Dios. Salit ka nang ilang ingon nga kining pista tulumanon nga supak sa katawhan sa Dios. Amo na yung mga tao isunod nga naghimo-himo lang silang interpret sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Di ba? Ila lang interpret ang Biblia, mingon na sila nga niya lagi dili ba ang pista? Katong ilang pastor dito nga tos Manila, mingon dayon nga mao ni sa gipala niya ang mga sinulat nga tulumanon, di ba ang pista tulumanon? Di ba? Di ba ang pista tulumanon? Nga supak ala kanato tanawa. Mo na igsoon. Ang pista dili tulumanon nga supak sa katawhan sa Dios. Tinuod dunay tulumanon nga supak sa katawhan sa Dios. Unsa man na sa igsoon? Kadtong mga paghalad nga gilansang sa krus sumala sa Daniel. Natanawon kay sa Biblia. Di ba katong Daniel kapitulo katong sa Daniel nga sa tunga-tunga sa simana gipahunong gipatay ang Mesiyas og niadto usab nga higayuna gipahunong ang paghalad. Kay siya mao ang katapusan nga karnero nga gihalad sumala sa Hebrehanon kapitulo 10 nga giingon dinhi kay dili gayod mahimo nga ang mga unod sa baka ug sa mga kanding makapala sa sala o ang dugo sa baka o sa kanding makapala sa sala. Nga naman kadto ato'y gamit igsoon sa atong panahon karon. Hebrehanon 10 kapitulo 3 na apan ni adtong mga halara nga adunay handumanan nga gihimo may tungod sa sala sa tuig-tuig, di ba? Kada fiesta mahalad sila. Festa of Atonement, Festa of Tabernacles, bisan Sabat. Kadto kuno mga dugo sa mga baka o sa mga kanding matud pa niya. Dili gyud to makapala. Kay ngano man unsa may gihalad, unsa may giandam nato? Tanawa. Tungod niini bersikulo 10 giandaman pinagi sa kabuto sa Dios o giandaman kita niini usa ka halad nga mao ang lawas ni Kristo nga sa nakausa sa gihapon. So kinsay gihalad? Igsoon nga nagpala dito sa krus, nga gipala matud pa nila sa Kolosas nga pista ko nadto ang balaod sa paghalad. Dili pista igsoon. Kay ang pista lahi na siya. Kanang mga halad kung basa kon mga riders lang na siya. Riders ba?
mga panapong lang na siya sa pista. Di ba? Ang balaod sa pista, kung imong basahon sa Leviticus 23, ningon niya, atong tanahon, usay balaod yun ini. Sagi kayo kung nasa unang akong episode, Leviticus 23, isulti mo sa mga anak sa Israel o ipamulong kanila ang mga tinudlo nga mga fista ni Yuba, nga igamantala ninyo, ingon nga balaan nga panagkatigom, kinimaw ang mga tinudlo nga mga fista. Unsa kuno ang mga pista? Balaan nga mga panagkatigom. Versikulo 3, sama sa 7th day, Sabat, balaan nga panagkatigom. Kanang mga halad, kanang mga tabyog-tabyog, kanang mga halad sa mga inanahan nga ani, mga o sa kuan pa na mga dugang na lang ang mga ison. Mga dugang lang na siya. Pero sa atong panahon karon, nibalik ka tani ini. Ang fiesta, ingon nga balaod, tulumanon, nga adunay balaan nga panagkatigom. Sanglit ang mga apostoles sa panahon sa Pentecostes, nagihaw pa ba sila kanding? Nagihaw pa ba sila baka? Unsa lang gihimo? Buhat dos. Og sa miabot ang adlaw sa Pentecostes, ang mga tinun-an na nagtigom sa usa ka dapit. Nga naman, kay balaan nga panagkatigom. Mao na igsoon, mo na rason diha nga dako. Sanglit sa atong panahon karon, unsaon man nato pagsaulog? Mo na pangutana. Ningon sila dagger, and some of them, we are told to afflict our soul. That is to fast. Mao ang pagpuasa. Panahon sa Feast of Atonement. In some of them, we are told to keep or to rest the same as Sabbath. O parihara sa Sabbath. So lisod ba ison? Dili na. Naay halad. Nagya po halad. Unsa may itong halad? Roma 12, versikulo 1. Iksoon, matod pa niya. Matod pa ni Apostol Pablo, paningkamuti ninyo. Matod nga ingon ni Apostol Pablo sa Roma 12. Nagyapon ison kay kining halad balaod nang walay katapusan. Nagyapoy halad unsa man. Roma 12 bersikulo 1. Ningon si Apostol Pablo. Busa mga igsoon nang liyo po kaninyo pinagi sa kaloy sa Dios. Nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga buhi. Nga hinangpunon sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Unsa di mga igsoon sa adlaw nga patagpista? Managtigom kita aron managsimba. Ihalad nato ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Nga hinangpunon nga mao ang atong katarunganon nga pagsimba. So klaro kaayo igsoon nga ang giwala katong balaod nga supak sa katawan sa Dios nga maong pag-ihaw-ihaw o mga kanding. Igsoon tanawa ra na ilang rason. Igsoon dako kining ilang mga rason sa mga atong mga kontra sa mga anti-fest. Bisan Sabbath, bisan weekly Sabbath. Sa unang panahon, doon na sila halad igsoon. Doon na halad. Mao gyapon nga paagi. Kung unsa ang gikuha dito sa weekly Sabbath nga halad, mao gyapon sa fest, sa mga fest nga sa mga halad. Numerous chapter 28 na mabasa nato may sunan nga matag-adlaw papahulay maghalad gud sila og mga hayop. So kini igsoon nga kamatuoran. Dunay mga tao nga gusto gud nila tuison ang kamatuoran sa Dios. Ang atong oras kutob lang kita sa alas 5:30 no, hapit naman ang atong oras. Hinaot unta mga igsoon. Kay muli pa po ko sa MacArthur. Niya ako karon igsoon sa Tacloban kay usually ang first week sa the month niya sa Tacloban kami. Akani akong kauban karon diri si igsoon atong igsoon nga ebangelista sa Samar. Atong ipakita diri igsoon taling gusto sila mong tan-aw nimo. Atong igsoon si igsoon ni Eddie Francisco. Mo inahimo na ako diri nga audience kami ra diri. Ang uban nagserbisyo dito sa Luyo sa simbahan. Okay, si Brother Eddie. Okay. Taga Bohol. Si taga Daraopay. Diri taga Ormoc. Igsoon, salamat no. Okay. Mao ni mga igsoon, salamat ade si Brother Eddie Francisco atong ibang lista nga madasigon sa Samar. Muni igsoon ato gining bantayan, atong paningkamutan ni. Sagi kayon ko na kadto nga mga isyu tubagawn kadto ni Elder karong sunod Sabado. And dunalay igo pa nga mga higayon sinan. Pangutana nimo. Sige. Ako pangutana kay kasagaran mo gud sa uban sa kanang sa pikas sa nagkayusang grupo. Nga 40 ra gyud ka doktrina ang ginatudlo. O mao na nga mulapas ana awa na sila labot ana. Ako pangutana, nagtudlo ba si Ginoong Kristo anang
kuan nga kanang 40 ra gyud ba ka doktrina ang kinahanglan aron makabatong kita sa kaluwasan kay mao man ilang gikuan gud wala man isa doktrina kay 40 ra man gyud daw. So mo na nga kuan gid sila kay naman sila gipakita gud nga mga resolution nga 40 ra gyud. Okay. Kasi sa Biblia na bagay gitudlo diha bisa sa Apostol Pablo, Apostol Pedro o si Jesus nga 40 ra ba gyud ang ato nga pagatumanon. Dito sa atong Constitution and Bylaws sa Church sa Pilipinas sa Article 13 na ganyan. Doctrine. Diyan siya doctrine. In all cases, it must be based on the Holy Scripture. Wala magyon diha nga 40 ra. Ano di ba? So bisan sa kana siya gibase gyapon na sa Constitution sa International sa Church of God sa kinabugan. So ang kinatibugan gyud nga doktrina sa iglesia nakasasalay sa Holy Scripture, wala man gyud 40 ra. Di ba? Osa makayon gyud nga kutob ra ta diha. Dili pwede igsoon. Dili pwede. Ngayon nga 40 ra. Pananglitan kini. Ako lang ipakita sa inyo. Unsay nabasa ninyo din nga word? Kini nga word. To you is this message sent. Alang kaninyo kining mensahe akong ipadala. Okay. Kisay mihatag ni ini nga mensahe kay Elder Dagger ni. Unsay iyang mensahe? Alang sa mga katawan sa Dios. Naba ni siya sa 40 point of doctrines? Dili ba nato ni dawato ni siya? Dili ba ni siya mahimo nga doktrina? Nato? Wala ba ni sa Biblia? Kining Pentecost, kining Passover, wala ba na siya sa Biblia? Kay wala tungod lang, kay wala sa kuan 40 point doctrine din ani mo sundon. Mao na igsoon. Sanglit dili. Ang ato gyud mga igsoon diha nakabase kita sa Biblia. In all cases, it must be based on the Holy Scriptures. Most especially if it is very clear. Muna yun diya. Kung klaro yun. Tanaw ra, ang Leviticus 23, hanap ba? Diri ba klaro? Unsay diferensya sa Leviticus 23 o sa Leviticus 11? Pagingon sa Ginoo, mao kini ang mga tinudlo nga mga gitudlo sa Dios alang sa katawan sa Israel, ang mga kanon nga iyang gipakaon kaniya. O dito po 23, mao kini ang mga tinudlo nga gimantala ipatudlo sa Ginoo ngadto siyang katawan nga Israel nga gimantala niya sa ilang panahon. Mao kini ang akong mga tinudlo nga pista. Unsay diferensya na? Mo na ison. Unsay giingon sa Numeros 15:15, usalay balaod na to. Ang ubang mga tao, ang ubang nga mga magbubuhat, maghimo lang sila kaugalingon nga pamaagi aron mahiuyon sa ilang kaugalingon nga pagsupil sa pagsupak. Gisulti na daan ni Apostol Pablo sa Tesalonica. Nga pinaagi sa ilang kaugalingong hunahuna, mangita sila og kaugalingon nilang mga pagtulunan nga uyon sa ilang kaugalingon aron sila makasupak. Kana sila matud pa diha mga mamumuo nga mga bakakon. Kay ilang gidinay ang kamatuoran sa atong Ginoo, ilang gisupak ang kabubuton sa Dios. Ang will sa atong langiton nga man. Ngano gyud nga dili gyud nato kalimtan igsoon kana nga mga fiesta. Isa pa. Kaya ano man nga wala man na ma-appeal kanang mga fiesta sa 40 points of doctrines. Di ba? Muna pangutan na no. Wala ka na ma-appeal mga igsoon. Kaya kanang 40 points of doctrine panahon pa na mga 19 bisan nga ni ang unang patik tuganan talang kamo unang patik sa Bible and Home Instructor 1919 first edition. Di ba? Kadugay na no, di ba? Wala na siya magbago. Gipatik-patik na lang na siya ikaduhang patik, katulong patik, hangtod nga pila ka pag-print ana. Wala na truhi, wala na sa pungi na. Kung unsay napatik na itong 1919 ug hangtod karon maura. So, nitong panahon na nga sa pagpatik ni Elder Dagger sa 1919 sa kuwan dito pa siya sa Amerika to. Kanos alang namugna ang fiesta igsoon. Sa diha nga may balik si Elder Dagger didto sa Jerusalem. Ngano man nga may tagna ba ni ana nga adtura sila didto. Tanaw ra ning ingon dinhi sa kuwan. Jeremias
Ah. Naging din ni Maison sa Jeremias, no? Sa diha nga mahibalik sila ngadto silang kaugalingong yuta, mo nang panahon na nga mosunod na sila sa kabalauran o sa mga tulumanon sa Dios. Paano na to ni Jeremias ba niya? Ezekiel. Okay. Ezekiel di ay. Ezekiel. Ningon si Ezekiel. Sa diha nga mahibalik ang mga katawan sa Dios nga Israel. Mga Israel dagit is a Jew. Her mother was a Jewish. Muna yung diha, na ako'y basahon anak. Ang yang hinahan, Hudiyo. Sa diha nga mahibalik sila, kuhaon ang debatoon nga kasing-kasing gikan kanila. Ezekiel 36:26. Hatagan ko usab sila og bagong kasing-kasing, ug hatagan ko sila og bagong espiritu, ug isulod diha kanila. Ug kahuaon ko ang batuon nga kasing-kasing, ug hatagan ko kinig kasing-kasing nga unod. Ug hatagan ko kamo kasing-kasing unod. Ug ibutang ko ang espiritu sa sulod ninyo, ug palakton ko na kamo sa akong kabalauran. Sa ko no? Sa diha nga mahabalik sila ison, wala nagyud sila dagir magsupak-supak. Iya gyud nga gisunod ang kabalauran. Statutes. Kabalauran. Mabasa ba nato nga ang kabalauran fiesta? Mabasa nato ison. Ezekiel 44. Ezekiel 44 versikulo 23 ug 24. Statutes fest kana ison. Kabalauran fiesta kada. Ezekiel 44 versikulo 23 ug 24. Mao nga sa diha nga mahibalik sila dagger ngadto sa Jerusalem. Wala nagyud siya musupak. Although nagtuman sila sa Passover bisan sa dito pa sa Amerika. Apan sa nahibalik na siya ngadto, wala nagyud siya bison. Iya nagyud kini nga gipasunod. Sanglit sa iyang mga mensahe, Pentecost in Jerusalem, Israel, holidays, life in Israel, mga pista gihapon sa ilang gihimo. Report ka na dito sa kauluhan. Ano mga report ba? Unya mo supak ta. Muna ison nga pagkadako gyud kaayo nga tuis o tuhi mga igsoon. So mura din naman gyud kayo mo tugot kay murag mo biyahe pa kog MacArthur. Igsoon Jerorel akong ibalik kanimo ang lamisa, ang luna. Salamat kay Pastor sa tubag, no? Sa yun nga dili kita kuan ra kanang murag nagpundor tas 40 kay naman toy magbubuhat god nga katong nagbugal-bugal na elder nga himbiya na siya sa pikas kay 38 naman lang kuno. O mao tong himbiya sa nagbuhat na iglesia. So sa ato pa dili kita makapokus kay may gitulo sa Biblia nga 40 ra gyud. Okay daghan man. So Katong elder, katong elder nga ninyo siya nga ang 40 gibanan og duha, nag 48 na. Inya, iyang gibiyaan no. Iyang gibiyaan. Dili to angay niya buhaton. Ako baga ko na, dili maayo nga iyang biyaan, di ba? Kay ang iglesia tao, dili man tao. Dili man kung imong hunahunaon, kung hunahunaon niya, dili angay niya biyaan. Dili siya angay biyaan din. Sama ka na tuwa kinyo mo biya. Ang ato gipabarog nato. Wala gyud. Kita igsoon silang gipag-akusar nato kay ano nga kuan kita. Wala kita mo biya sa iglesia sa Dios, sa Jerusalem iglesia sa Dios. Ato gibiyaan, atong gipapahawa ang mga leader sa iglesia nga wala na mutuo sa iyang mga doktrina. Di ba? Nakakuha mo sa akong mensahe katong duha lang ka leksyon no. Salamat jud kayo igsoon nga nakatigong pa ko ini ba. Wala ko kasabot nga dugay na akong pakli-pakli ina akong usara ka buk nga akong leksyon nga na nahipos duha di ay igsoon. Puros pagod og mga pista. Nagsunod pagod og tuig. Ini ba? Nagsunod og tuig. 1993 Abril, Mayo, Hunyo 1993. 1994 Abril, Mayo, Hunyo. So, mauni siya ang dako nga kamatuoran. Nga kana sila, sige supak-supak, wala di ay sila sa, wala sila basihan ba? Muna ison, muna nagapaligo nato, nga nakahimo kita niini. O, sige kayon ko na, doon na nidagong mga milagro nga gipakita sa Diyos, nagipakita niya ka nato. Sige son, nakakita ko kung ison, Edward. Ison Edward, hay naman to. Okay.
atong tinga ato na ni tapuso no Ikson. Hinaut ang Dios mo gumang kanato. Ikson Jerodel walay ka na ikasulti. May Ato pangutana ka pa? lang wala na. Salamat kay pastor, no? So ang ato ang video makita ni siya sa kuan ra sa YouTube ra ni, no? Ato ra ni i-share dito sa group nato sa kuan, ma-review ninyo ang mga naong pud atong kaigsuonan, labi na sa mga nakakuan da makita pod. O isip ni kada sigon sa mga kaigsuonan pod nga wala pa pod nakakita ni ato ang kuan. Ining ato ang Google Meet, no? Laom ta nga kada hapon sa alas 3, no? Magkakita kita. Okay, kini kuan lang Okay. yan. O so ato kining kuan, no? Padayonon hangtod nga magsilbi pa ang panahon. Salamat. Okay. Anyway, alas 3 dili man ni siya kaya kuha nato. Labing taas nato ni. Okay. Atong ihatag kang Pastor Roger ang pag-ampo. Pastor Roger, ikaw mag-ampo. Akong gihangyo ang tanan, mga kaigsunan nga manindugta, mahimo ay pagamputa sa pagtapos. Dalaygon nga Dios, amahana mo nga balaan nga nakas kaytasan sa imong trono sa kalangitan. Ikaw ang Dios nga walay sinugdan ug walay katapusan. Dios ka ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Amahana mo nga balaan ning taknas kapuron sa adlaw nga ipapahulay, adlaw nga kapito nga imong gibilin sa imong mga katawhan. Kaya kami subli nga nagasampit kanimo. O Dios, nagapasalamat kami sa imong dakong kaayo. Aning taknas kapunon nakahimo kami amahan sa among mga programa, sa among pagpamati sa tanan namong mga kaigsuonan sa naglain nga dapit. Hinaut o Dios nga imong kaming pagapanalanginan nga sa sunod pa nga mga higayon. Itugot o Dios nga makahimo kami sa pagkinitaay pinaagi sa Google Meet nga karon amo nga makita ang tanan ng mga kaigsuonan dinhi sa Pilipinas nga makahimo kan makahatag kato usab kanamo og adugang kadasig sa pagpangalagad nga mo kanimo samtang kami nagahulat sa imong pagbalik. Nagaampo usab kami o Dios sa among pagpamauli tagstag sa namo ka mga puloy-anan ning haponon o bani kami amahan sa imong mga manulunda. Kamoy magabantay ka namo sa mga dalan nga maginip magalikay sa tanang dagway sa makadaot muna sa mga kaaway nga mangyawa sa mga disgrasya ug ingon man sa mga balatian labi na sa balatian karon nga niya sa kalibutan ipahiyo kami o Dios na tanan. Ikaw man among dalampanan nasayad kami amahan nga kung wala ka wala gayud kami mahimo. Among giampo sab ang mga kaigsuonan nga naa sa kaluyahon sa panglawas nga iwa sila amahan o sa mga kaigsuonan nga naa pa sa kaluyahon sa pagpangalagad nimo. Nagahangyo kami o Dios nga dasiga ang matag usa nga makahimo kami nga tanan sa pagpangalagad kanimo nga mahiuyon gayud diha sa imong kabubuton. Nasayad kami amahan nga wala kami mahimo kung wala ikaw. Busa kini nga tanan nga mong gihangyo ning taknas kapunon nagalaom kami nga imo kini gipatalinghugan. Among laumang madawat namo ang tanan pinagi sa imong kabugtong Ginoo Kristo nga among manluluwas. Amen.